Sa Lapu-Lapu City, batanong lalaki nga gikan mipalit sa convenience store, giingong gipariglahan sa grupo sa mga batanon o gidunggab sa makadaghang higayon. Anong report ni Nico Sereno. Naghigda na lang kay naglisod pa paglihok kining 20 anyos nga batanon nga nabiktima sa pagpanunggab sa ilang balay na abtan namo siya nga mipakita sa mga samad nga naangkon sa daghang parte sa lawas. Nabiktima siya sa gingong pagparegla sa grupo sa mga batanon sa may S. Osmeña Street, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Ang biktima gikan sa ospital kay nagbantay sa na-admit nga amahan, pauli na apan mihapit una sa convenience store kay gigutom. Didto kuno siya gisugat, maong midagan apan gisundan gihapon sa grupo sa di mo menos 6 ka mga batanon. Nadagma pang biktima maong nagkapangus-pangos sa iyang pagsibat sa mga batanong armado ug mga kutsilyo. Then ang sud sa atong kumbag mga pinaskuhan, mga libo kapin. Then to kuha nila paglas ato kay gidungag-dunggag kulata ko nila then gikuan kanang gihapak kong botilya. Kining maong insidente giimbestigahan na sa taga-barangay ug kapulisan. Padayon pang giila ang identity sa mga responsable nga matod sa kapitan na sayra na nila kung taga-asa. Mihatag pa og tagal si kapitan aron mo patimaw ang mga responsable. Clear mong good siya nga walay atraso ang individual merg na tripingan lang jud siya. Nya gaana to sila ultimatum if they will surrender within 24 hours to give their side of the story. Initially mo nagpareglahan siya at the same time na nanay sagol nga tulis pero yung cellphone wa mang isa kapi. Nakuha ra gid ang bag og katong kwarta. Gipasalig sa kapulisan, isolated ang nahitabo apan miawhag sab sa mga tawo magmatngon kanunay labi nag 10 oras sa kagabhion. Magpabilin ta mabinantayon sa ato ang mga palibot. Daw dili na to malikayan nga naagid tay mga celebration nga buhaton, maabtan ta kadlawon. The parts sa PNP rest assured nga amo ang mga PNP personnel is ato gina ipakatap sa ato ang mga kadalanan. Samtang nailhan na ang duha sa 6 ka mga suspetsado. Pagka-ugma ito, nagpatabang atong kapulisan sa ato ang barangay, dito na na-identify ang mga suspect. Kailan lang ang mga suspect ug at large. Kung naman kabuk ang suspect ato niya, doon na-identify. Possible ang atong duha, siguro ang file na i-jumbo lang ang kami mga bang suspect. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.